Issue sa gihingong irregularities sa fire safety inspection ug sa giingong kalambigitan sa pipila ka mga opisyal sa BFP sa pagpamaligya og mga fire extinguishers higpit nga gipaimbestigahan. Matud sa Deputy Chief for Operations sa Bureau of Fire Protection, gipasabot ni Fire Chief Superintendent Wilberto Rico Neil Quan Chu nga nag-issue na og direktiba ang uluhang buhatan sa BFP ngadto sa tanang regional directors hangtod na sa tanang mga fire stations. Aron higpit nga ipatuman ang client-based functions ilabi na sa pag-conduct og fire safety inspection sa mga establishmento. Lakip sa higpit nga gipaimbestigahan ang giingong involvement sa pipila ka mga opisyal sa BFP sa pagpamaligya og mga fire extinguishers. Wala hinuon mohatag pa og tataong tubag si Quan Chu kung may mga opisyal o bakaha personnel sa BFP nga nadistino dinhi sa Region 7 o dinhi sa Sugbo nga nalakip sa mga ipaimbestiga. Una nang gipahibaw sa uluhang buhatan sa BFP nga anaa sa 40 ka mga opisyal o personnel sa BFP lukop nasod ang giimbestigahan subay sa maong issue. This is already been acted, addressed, and hopefully it will continue. Nagsusumika po na maayos and ma-cleanse yung BFP.